Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Usa ka 14 anyos nga dalagitang estudyante sa Cagayan de Oro City ang gisulayan kunog pagpasakay sa usa ka pribadong van. Apan kapulisan, giklaro nga dili attempted kidnapping ang insidente. Ani ang report. Gikumpirma sa inahan sa usa ka 14 anyos nga dalagitang estudyante nga gisuwayan daw ang iyang anak pagpasakay sa usa ka pribadong sakyanan samtang padulong sa iyang eskwelahan. Matod sa inahan nga samtang nagbaktas ang anak pasado alas 5 sa buntag niadtong Biyernes, gihunungan kini sa usa ka van nga color gray ug dangutana kun uhay ang driver sa direksyon padulong sa Barangay Konsolasyon. Gitubag kini sa dalagita apan gigunitan sa driver ang kamot niini, rason nga iya kining gibira ug midagan palayo. Wala na siya maka-identify kung unsa, basta nakurat ra man siya, nidagan dayon. Wala na pod siya kabalo kay bata baya pod. Giklaro sa inahan nga human ang hitabo, may diretso sa iyang klase ang anak ug wala na magpa-blatter pa. Karon, hatod sundo na kini sa eskwelahan. Matod sa Cagayan de Oro City Police, gilayon silang nag-imbestiga sa Misamis Oriental General Comprehensive High School kung asa nagtungha ang estudyante. Sumala si kapulisan, dili pa makonsiderang attempted kidnapping ang nahitabo. Nanawagan sila sa publiko nga dili gilayon basta-basta magpakatag o dili beripikadong istorya labi na sa social media. Nga unta kita mga responsible posters kita sa social media tungod kay posible nga makadaot kini labi na sa kahapsay ug kalinaw sa atong syudad. Padayon ang investigasyon nga ilang ginahimo karon o gitahasa na ang Kugon Police Station nga mangita og CCTV footage duol sa nitabuan aron mailhan ang sakyanan nga mihunong sa dalagita. Ang matong mga minor de edad, especially kani nga atong mga elementary schoolers, kung mahimo atong likayan ang paglakaw nga kita lang usa og sa katong mga delikado og mangitgit nga lugar og katong dapat accompanied kita sa grupo or sa atong classmate or maghulat kita sa atong suso. Cyril Chavez, 1 Mindanao.